Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong September 24, giuluhan og pagkahingpit ang tumong nga angay maangkot. Ang atong teksto makita sa Mateo 5:48. Busa, kamo kinahanglan magmahingpit, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Kapag laom, ang Dios magadawat lamang ni adtong determinado nga mukabot sa butang nga anaa sa itaas. Iyang gipahimutang ang mga tawhanong ahente ihalalom sa katungdanan sa paghimo sa iyang pinakamaayo. Ang moral nga pagkahingpit gikinahanglan sa tanan. Dili gayud angay nato ipaubos ang sukaranan sa pagkamatarong aron hatagan og luna ang napanunod og naumol nga puruhan sa pagbuhat og sayop. Angay nato masabtan nga ang dili pagkahingpit sa kinaya sala. Ang tanang matarong nga mga hiyas sa kinaya makita diha sa Dios ingon nga usa ka hingpit. Kinatibuk-an nga nahiusa ug ang matag usa nga modawat ni Kristo ingon nga personal nga manluluwas adunay kahigayunan sa pagbaton ni ini nga hiyas. Og sila kinsa nga buot mahimong magbubuhat uban sa Dios kinahanglan maningkamot alang sa pagkahingpit diha sa matag bahin sa lawas ug sa kalidad sa panghuna-huna. Ang tinuod nga edukasyon maong pagpangandam sa pisikal o lawas nun sa panghuna-huna ug sa moral nga mga kusog alang sa paghimo sa matag buluhaton. Mao kini ang pagbansay sa lawas. Huna-huna ug sa kalag alang sa langit nga pagserbisyo. Mao kini ang edukasyon nga makalahutay ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Apan si Kristo wala naghatag kanato og kasiguruhan nga ang pagkabsan hingpit nga kinaiya usa kasayon nga butang. Ang usa ka halangdon maayo nga kinaiya wala gipanunod. Dili kini maabot kanato ingon nga wala natuyo ang usa ka halangdon nga kinaiya. Maangkon pinaagi sa tagsa nga paningkamot, pinaagi sa mga katakos o grasya ni Kristo. Ang Dios maay naghatag sa mga talento, sa mga kusog o gahom sa panghuna-huna. Kita ang nagaumol sa kinaya. Kini mamugna pinaagi sa lisod, bugat nga pakig-away, batok sa atong kaugalingon. Ang matag panagbangi angay nga ilunsad, batok sa napanunod nga mga puruhan, angay nato nga susihon ang atong mga kaugalingon ug maayo. Og dili tugutan nga bisan usa ka dili angayan nga kinaya dili mabadlong. Ayaw tuguti nga adunay magaingon, dili ako makatambal sa akong mga sayop o bati nga kinaya. Ang tinuod nga kalisod nagagikan sa kadunot sa usa ka wala na balaan nga kasing-kasing og dili pagkaandam sa pagtugyan ngadto sa pagdumala sa Dios. Kapag laom, ang pagtugyan ngadto sa kabubuton sa Dios nagpasabot sa pagpasiguli ngadto sa hingpit nga pagkatao. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, buot namo nga mahimong magbubuhat alang kanimo. Busa hingpita kami sa kinaiya nga langitnon, aron kami mahimong takos nga magbubuhat sa imong kabubuton. Sa ngalan ni Jesus. Amen.